Sa 100 days ni Mati City Mayor Mayo Z. Almario sa iyang buhatan gilatag na sa publiko. Alang sa kompleto detalye, nalugad gikan sa Mati City katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Gilatag na ni City of Mati Mayor Joel Mayo Z. Almario ang mga nahimo niini para sa dakbayan sa Mati sulod sa first 100 days isip mayor sa syudad. Ang maong paglahad kadungan sa pagsaulog sa 122nd founding anniversary sa City of Mati kung sa diin gihimay-himay sa mayor ang mga nabuhat sa iyang buhatan sulod sa usa ka gatos ka adlaw. Sa imbokada sa talumpati sa mayor, gipasalamatan niini ang tanang nitambong sa maong higayon. Hilabi na si Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang, ang 8 City Council sa City of Mati, sangguni ang panlalawigan sa probinsya, mga residente o empleyado sa syudad. Sa maong talumpati, gisaysay ni Mayor Almario nga bisan pa man gisugat kini og daghang pagsulay sa pagsugod sa iyang administrasyon susama sa negative financial standings na barugan sa iyang People's Administration ang ideolohiya nga maserbisyohan gayud ang tanan nga mga Matinians. Lakip sa mga gihisgutan ni Almario nga nahimo sa iyang administrasyon ang pagpalambo sa episyenteng pamalakad sa lokal nga pagabhanan, kuyog sa iyang audit ug legal teams, samtang gipalawman usab sa iyang administrasyon ang paglantaw sa mga financial offices susama sa buhatan sa budget, accounting ug treasury dinhi sa syudad aron makaestablisyar og usa ka sound leadership team nga maoy dahimong sumbanan sa pagmugna sa City Internal Audit o kon CIA team para matutukan ang mga financial reforms, strict internal audits and reviews aron dili masusama ang iyang kasamtangang pagdumalahan sa mga milabay nga kasinatian. Dugang paniini gibutyag usab ni Almario nga giri-engineer niini ang mga buhatan sa City Engineer's Office, Office of the Building Official, lagip na ang Business Process and Licensing Office nga mangin abierto sa sentimiento sa tanang gipangalagaran sa syudad, hilabi na ang gagmay mga negosyante. Lakip sa gitaho ni Almario ang pagpasiga sa mga bagong streetlights nga mao'y nagpahayag sa syudad sa tinion sa kagabihon, lagip na ang pagpanindot sa mga merkado publiko sa syudad. Gibida usab sa mayor ang pag-rehabilitate sa solid waste management sa Mati, pinagi sa programang Sambasura nga kinutlo gikan sa konseptong sambuukan kontra basura nga mao'y nahimong giya aron mahinlo ang syudad ug makabaton og inisyatibo ang katawhan nga mahimong responsable sa paglabay sa ilang mga basura. Gidugang pa ni Mayor Almario nga gibag usab sa syudad ang kinaya sa mga empleyado sa ilang pagpanerbisyo ug matod pa sa mayor nga bisan pa man lisod tugkaron aron mabag-o ang dili mao nga kinaandan sulod sa pipila na kadekada apan mapasigarbuhon kini nga anaa na sa saktong direksyon karon ang pagpanerbisyo sa mga empleyado sa syudad ngadto sa tanang constituents ug stakeholders. Gibida usab ni Mayor Almario nga up to date na karon ang pagdawat sa sweldo sa tanang mga job order employees sa syudad nga nahimong dakong suliran sa nilabayng administrasyon. Gipasalamatan usab sa alkalde ang kapulisan sa Mati sa pagpanguda ni Police Lieutenant Colonel Frederick Saaw og nanawagan pa kini nga dili gayud magpanuko og seryosohon ang kampanya kontra illegal nga droga bangod walay padri-padrino karon dinhi sa dakbayan. Gisaysay pa ni Almario nga sa karong panahon ang Mati daghan og kaduulan nga mga nasyonal nga ahensya tungod sa mga namugna niining relasyon sa mga kadagkuang opisyalis sa national agencies. Nagpahibang no usab si Almario sa tanang mga detractors niini nga padayong galabay og mga isyu karon nga dili kini hagiton tungod kay kompleto siya sa mga ebidensya og dokumentasyon og dili kini magpanuko nga ipakita sa katawhang Matiniano ang kamatuoran luyo sa mga isyu. Sa bigas bahin, gihisgutan usab ni Mayor Almario ang positibong katikaran sa Mati Airport Development Project sa tabang sa buhatan ni Davao Oriental 2nd District Representative Chino Miguel D. Almario o Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang. Sa kinatibukan, gipasalamatan pag-ayon Mayor Mayo Z. Almario ang katawhang Matiniano o gisaad nini nga dili lamang sa unang usa ka gatos nga adlaw sa iyang pagpanerbisyo mabati sa katawhan ang nindot og makanunayong kabag-uhan sa syudad apan ang Mati magpadayon nga matagamtaman dinhi sa syudad sulod sa mga moabot pang panahon. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.